The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation, that God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him who had no sin to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, we have to evaluate ourselves. Ang atong kalag, kung na pa ba'y mga sala diha nga atong nabuhat nining adlaw, kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon busa. Imanduan kita sa pulong sa Dios nga atong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9. Gitawag kini sa in English o the rebound technique or recovery technique. 1 John 1:9 nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O ikaw higala nga wala pa kaluwasan auhag ka. Gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will. Gikan diha ikaw mo himo labing maynungdanong desisyon. The most important decision you can make in your entire life. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong
padangat kanamo Dios nga buhi pa kami kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa kortesiya o sa imong grasya. Dili kami takos dinhi o Dios. Dili man gani kami takos nga mabuhi pa. Pangumikan sa imong plano, kami nakapadayon pa sa pagtapok niining adlaw aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Ubanay kami pinagis pagtudlo kanamo sa Espiritu Santo, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga higala o mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab sa atong Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Ani kita ning adlaw aron magpadayon sa paghisgot, pagtuon niini atong doktrina nga giduputan sa paghisgot nga giuluhan kini og the Doctrine of Sanctification. Doktrina kini sa pagbalaan. Now, excuse me. Let me clear our throat. Okay. Aron dili kita magasang-usang. Okay. Now, kitang mga magtutuo, punit naman kita sa Espiritu Santo niya atong higayon nga atong gidawat si Ginoong Hesukristo ingon nga atong manluluwas. Gipunit kita o iya kitang gibutang ngadto sa pagkahiusa nato kang Ginoong Hesukristo. We have been united with Christ. That union is already eternal. Once saved, always saved. Mao na kana ang atong baruganan mikan sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Okay? Kaya kini atong pagtuon sa akong ginaingon, this is doctrinal kind of Bible study o gibasihan lamang nato ang pulong sa Dios. Mao nang gitawag natong doctrinal. Unya na ipagkalahi nining atong paagis pagtuon kay dili kini nasama sa mga sagad nga imong na tingali imong giswaya nag-attender kini mga sharing time pag-unsa ng mga klase sa pagtuon sa pulong sa Dios kay kita nagasunod lang yon sa doctrinal way of studying the Word of God. In fact, ato nag-iingon kanimo nga atong pagtuon through the ICE method, isagogical, categorical o exegetical nga matang sa pagtuon. And in fact, this is inculcation method. Pagsilsil gyud sa pulong sa Dios. Sinilsilay ning atong pagi. O nang balik-balik ta dinhi, subli tas mga paghisgot sa mga pertinent doctrines nga angay sa atong paggamit ingon nga mga magtutuo. Okay. Naghisgot man ta og doktrina sa pagbalaan. Kitang mga magtutuo nakaagi na sa kay there are 3 levels of sanctification. Tulo. Okay, ang una niini gitawag og positional sanctification. Giingon kini og positional kay ang imong kahimtang mao nang giingog positional. Imong kahimtang unsa imong kahimtang sa diha nga imong gidawat sa Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Positionally, you were united with Christ and that is eternal relationship, eternal. Okay? So agi kita niya ng positional sanctification. Okay. Human kita maluwas, moagi na punta sa ikaduha nga level kaginganlan og experiential sanctification. Experiensya na. Imong kasinatian na ingon nga Kristohano niining ikaduhang bahin, ikaduhang hugna sa plano sa Dios. Believer in time. So, experiential sanctification sa imong pagtubo na imong pagpadayon sa pagsibog sa unahan, pag-advance nimo ingon nga Kristohanon
So mao na kana ang experiential sanctification. Now, human inikahuman sa itong kinabuhi din sa yuta, kaya nining phase 2, kuhaon kita sa Dios either by physical death or the rapture, whichever comes first. So, anto na ta inig biya na ito ng kalibutan na anto na kita sa ginganlan og which is the third level, which is unsa ultimate sanctification. Kaya dito naman ta sa eternidad uban sa Dios. Nakasabot ka? Okay, so kita karon, okay, atong i-focus na karon ang atong pagka ingon nga Kristohanon dinhi sa ikaduhang bahin, ikaduhang hugna sa plano sa Dios, which is believer time kita. Now, ingon nga mga magtutuo, atong katungdanan ang sangyaw, paggamit sa atong nakatunan, atong gituuhan nga mga punto sa doktrina bahin sa kaluwasan. We share this to our friends and relatives who are still lost, meaning dili paluwas. So mao na nga atong isangyaw, kaya ato man katungdanan, ingon nga mga Kristohano na, kay we have that compassion ngadto sa mga dili magtuo. In fact, utangan kita nila. We owe the gospel ngadto sa mga dili magtutuo. Okay? Now, sa imong bahin, naman kay mga kaigsuunan, mga kaparintihan, mga silingan nga imong mga suod, makaako ka ba mo tan-aw nila nga magkabuwag ka mo hangtod-hangtod? Adto sila sa pikas, ang imong dadangatan mo naman ang langit, ang eternidad, apan sila nga mga laglag pa, what we mean, they're still lost, kaya di pa man mga magtutuo, then makaako ka ba? Nga makabuwag ka mo. Adto sila sa pikas. Adto sila sa linaw sa kalayo. So mao na nga, batio na to ang atong kahangawa o atong gibugaton sa padayag ngadto kanila sa maayong balita sa kaluwasan, aron sa ingon ni ana makagamit sila sa ilang kabubuton either to believe or to reject salvation. So nakasabot ka sa akong buti masabot. Okay, now sa diha nga ang usa ka di magtutuo, okay, musod na tanini aging kanang sumpay sa itong isigutan, gibiyaan kagahapon. When they are informed that ang ilang pagka-negatibo, ang ilang pagsalikway kang Kristo ingon nga manluluwas, maoy makapa kanang dala nila is going to send them to the lake of fire. Mao kana ang hulga. That's the threat, the warning, pasidaan sa silot na niya that maximizes the pain mo sa muto ka sakit, okay, kabugat, kini gidisenyo to bring about an avoidance procedure called using the fire escape. Iba mo na gitawag nila. So sakit kayo alang sa dili magtutuo nga makumbiktar siya sa sala nga dili na mapasaylo, unpardonable sin, even though he knows the gospel message of the truth. Now, sa ito na ginaingon, it is more intensely painful sa dili magtutuo to be warned. Nga pasidan-an siya o subay ubang binsayag pasidaan. Giwarningan ba siya sa iyang pag-adto naon niya sa linaw sa kalayo kay gumikan sa iyang pagsalikway and spending eternity there. Just imagine, adto siya magkinabuhi hangtod na wala na katapusan. However, mas labaw pang sakit
sa dili magtotoo to wind up there. So, the threat, the warning bahin sa linaw sa kalayo, and the warning sa sala nga dili na mapasaylo, mao kini hinungdan sa sakit o discomfort ni ining mga dili magtotoo. That is why ana sila klase-klaseng mga kanang pasangil o kanang just smoke screens nga ilang i-throw up sama sa, I don't talk about religion and politics, mao man na ilang ikasulti ang uban pa. Mind your own business or dili ko interesado. Apan hinumdumi, the day will come, moabot ang adlaw when every unbeliever is going to be interested. Tinood. Naagyo adlaw. Kay di man mula hutay forever ang negative volition. So, tulisok yun. It hunts to death ngadto sa mga di magtotoo na nasa Lucas 16:19 at 31. Dumdum ka niya itong dato nga tao, the rich man, namatay siya o ilang paluna kini og mayong funeral, yung paglubong. They wanted to honor the memory niya adtong tawhana. Labi na niya adtong naka-inherit yun sa iyang katigayunan. Okay? Apan ang dili magtotoo nakakita sa iyang lawas diha sa lungon, and they had a funeral, ug ilang lubong siya. Nagbangutan sila sod sa kanang katuan kaadlaw, 30 days, but he has been mourning for 30 days in torments. Ito sa kasakitan, dapit sa kasakitan. O kini nagkaanam, nagkagrabe, it's getting worse. So kanang kadtong dato nga tao, miadto man sa kasakitan, torments, kaya nga naman, so may nakapa adto niya dito, tungod sa iyang pagsalikway kang Kristo, ingon nga manluluwas. Not because he was wealthy, iya magibilin ang tanan niyang wealth, iyang kadato, katigayon ng tanan, gibilin niya din sa kalibutan. O karon, he is eternally poor. Mao man niya itong hisgutan last week, kinapobrihan na siya sa tanan. Eternally pag yun. Ug mo to nga diha siya ay duha ka hangyo suma sa atong mahinumduman. Diha sa Lucas 16 buot niya si Lazaro nga mo tuslob ang iyang kanang tumoy sa iyang tudlo, ituslob kini tubig ug dapat sa iyang dila tungod sa iyang giingon nga labihan kapait. I'm constantly tormented in this flame. Labihan kasakit. Ug ako na dehydrated na. Ug ibaw ka na what it's like to be dehydrated. It's very uncomfortable, di ba? Ug ang iyang ikaduhang hangyo mao nga ipadala unta si Lazaro balik. That is his second request ngadto ni Abraham. Send Lazarus back to my father's house. Tungod kay doon na pa ko'y 5 ka mga isuong laki. Kay basin o manhipo sila nining napita sa kasakitan. Lest they come to this place of torture or torment. So karon compassionate na siya. Now, naibaw siya duha ka mga butang ang iyang naibawan. Ulahin na alang kaniya. Muna una, yung kaduha. Dili pa man ulahi alang sa iyang mga igsuon. But he knows of his brothers now. This rich man in torments. Now, tinood, it is true of all unbelievers na tuwa na sa
kasakitan. Naanat sila klaro kayo nga pagsabot sa isyu sa mayong balita sa kaluwasan. They have a very clear understanding of the issue of the gospel. And it is absolute. It's in their face. Makita nimo sa ilang mga naw. Sila nasayod nga kung dili sila mo dawat kang Kristo ingon nga manluwas dinhi sa kalibutan, any unbeliever is going to wind up sa maugyapong lugar, torments. And ang mga di magtotoo in torments do not want anybody else to go there. Dili yun sila ang tabuot. Kay sabi nimo, ang Lucas 16:19-31 dili ni parabol. It's never referred to as a parable. Now, kining maong dato nga tao, miadto na sa torments. Ug mao kana ang warming up spot. Okay? Pagpainit alang kini, andam kini alang sa Great White Throne Judgment. O gikan niya na nga Great White Throne Judgment to the lake of fire. Mao na nay destino gyud. Nga diin ang di magtotoo is tormented day and night forever and ever. Karon, therefore the threat, okay, ang hulga, the conviction of the unpardonable sin of remaining negative sa pagsalikway niya kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, kini magaproduce kini og great discomfort and stress ngadto sa iyang kalag niining dili magtotoo. Og kini gidisenyo gyud sa Dios nga Amahan. Siya ay nagadisenyo ni and in the convicting ministry sa pagkumbiktar, ministeryo ni pagkumbiktar sa Espiritu Santo to accomplish that. You and I do not lead anybody to Christ. Dili na atong trabaho. It is God the Holy Spirit who does it. Igo lang tamuhatag sa mensahe. The believer is working for the divine post office. He just deliver the message, the mail, unsa man. Believe. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Wa man tayo mahimo, wa tayo gahom to cause an unbeliever to understand the gospel message or to convict, pagkumbiktar niya sa sala nga dili mapasaylo. Since this is supernatural, dili man ni mabuhat sa tao, ang Diyos Espiritu Santo lang who does it. And He always does it when the gospel is presented. So, naay gitawag og kurta nga idisdis, scalpel, mao ang pulong sa Dios. The sword of the Spirit is the word of God. Kung kanang gitagaan sa mga bersikulo, Hebrews 4:12, Ephesians 6:17, Hebrews 3:7, and following. Now, ang tingog sa Espiritu Santo mao ang pulong sa Dios, the voice of the Holy Spirit. Ug ang Dios Espiritu Santo is usa niya ni sa iyang salvation ministries, sa iyang convicting, pagkumbiktar, or His pre-salvation ministries. Mao ang iyang ministry sa pagkumbiktar sa sala nga dili mapasaylo. Niya nang maong dili magtotoo. Okay? Ang mga di magtotoo, wa masayod nini, wa sila kay bao. Sa diha nga imong ipresentar, ipadayag ang maayong balita sa kaluwasan, na ay mga pipila ka mga magtotoo. Yes, some believers na ipipila ka mga magtotoo nga mo presentar sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa di magtotoo. Now, kung ang maong di magtotoo negatibo, dili siya kanang mudawat, he will look that believer
and take it out on the unbeliever. All the believer did, sa gibuhat sa magtotoo, mao lang ang paghatag sa may balita sa kaluwasan, mensahe nini. Kaya ang Diyos Espiritu Santo that causes the unbeliever to understand it. Siya ang magkapasabot. The unbeliever is spiritually dead, God. Patay God siya spiritually. It does not have the activated human spirit pa. So, God the Holy Spirit causes the unbeliever to understand the gospel message. Ang Diyos, maoy mo padayag mo patinaw nini ngadto sa mentality sa iyang kalag. Ug ang Dios Espiritu Santo kanunay gumubuhat nini. He always does it. So, ang responsibilidad ana sa Dios nga Espiritu Santo. Iya ni katungdanan. Iya kining papel. God the Holy Spirit is the one who leads anybody to Christ. Dili kita. Kasabot ka? That is God the Holy Spirit's job. Dili ato. Ug ang conviction sa kanang sala nga dili mapasaylo, unpardonable sin. Naibaw kag unsay metabo when people are uncomfortable. Kung sila kanang smart, ingnon ta, they try to get out of their discomfort. And there's only one of two ways for the unbeliever to get out of this. Pag-usab sa iyang pagtagad, change his attitude, and trust in Christ as Savior, mao ka na ang recommended nga paagi, procedure. Ug that's the only way to avoid the lake of fire. Mao ra na'y bugtong paagi. The only way to avoid it. Ang usa, forget about it. That won't solve the problem, of course. Because it's going to come up. The next time ang Diyos Espiritu Santo magapahinomdom sa di magtotoo sa mayang balita sa kaluwasan, from whatever source, or it's gonna come up with death. Yes, abutan tingali siya sa pagkamatay. Then, it's too late. So, ang kahibalo niya, the knowledge of the unpardonable sin and the knowledge of eternal punishment dito sa Linas Kalayo, kini gidisinyo, gituyo gina to bring about this positive change of mental attitude. Nga diin ang di magtotoo muusab sa iyang pagtagad gikan sa pagkakuwang sa kanang tinguha, the lack of desire, where he wants eternal life. O hinumdumi, ingon nga magtotoo ni Ginoong Jesucristo, you don't have to put pressure ngadto sa di magtotoo to make a decision. Ayaw pugsa. Don't ever try to put pressure sa di magtotoo. Kay it's God the Holy Spirit who uses the truth. Samtag yun na. That's what brings proper pressure. Husto nga pressure. Sa imong pagtahod, sa pag-ila, sa kagawasan, sa di magtotoo, the freedom niya, nga diin ka ng maong kagawasan, the volition resident in his soul, mudawat ba siya? Umusalikoy ba siya ni Kristo ingon nga manluwas? Imong gi-assign ngadto kaniya something that's already there. Basta ang iyang kagawasan sa pagpili. O sa imong pagtahod niini, you're honoring it. Imong gibutang the full 100% responsibility ngadto kaniya. That incidentally is already there. Nagkasabot ka. Kay nag-recognize lang kaniila ka lang sa pagkatinuod niya na. Kinahibaw ka, kinsa man ang kanang nabantog nga evangelist of all time. Si Jonah, ninumdum ka mo? Si Jonah had the worst attitude of all time.
He did not want the people of Nineveh saved. Dili siya buot. Maluwas ang mga katawhan dito. O hinungdan nga laya siya nga to sa Tarshish o he ran down to Joppa and nakakita siya og kanang sakayan. He got a ship and he tried to go to Spain. He tried to run away from God. Miikya siya, laya siya. Pagka-idiot yun niya. He just blocked out his whole knowledge of doctrine. And misuway siya sa paglayas gikan sa Diyos. Well, to avoid Nineveh, all he had to do was to stay home. But why try to run away to Tarshish? Aron sa paglikay, kunuhay sa pag-antos Nineveh. Apan, kung sa man ang kanang pagsuway ni Jonah, but what Jonah was trying to do, mo ang pag-ikyas lagi niya itong responsibilidad niya katungdanan gibutang sa Dios kaniya patuon siya sa Nineveh buot siyang wadon niya siyang una-una. So the best way to do that was to go to other direction. Apan naibaw naman tayo, it did not last long. Wag yun magdugay. Just 3 days and that's it. And he was back home again. Okay? So this time, he figured he better go. But he was burning with anger. Biyang urot-urot nga siya kasuko. Now, it's interesting in Hebrew. There was one class which just translated the first 4 verses, Jonah, Kapitulo 4. It was evil. Now, kining maong kahimtang of the salvation of 120,000 people. Kadto mga lumulupyo sa syudad sa Nineveh, alang kang Jonah, evil. Unas ka. Evil po siyang una-una. And he was intensely angry. Nabiyang ganyan kasuko. He was burning with anger about it. Nga naman, tungkol kay sila nangaluwas. Sama rin tawana. This guy is weird. Angry because they accepted Christ as their Savior. Flat out weird. Panagingon sa English, flat out weird. And completely satanic sa iyang pag-obserbar ni ning maong kahimtang. He was anti-biblical as he could possibly be. So, ang Diyos mihatag kaniya og pipila couple of wake-up calls along the way. Namo na to, gibadlong na to siya. Now, well, we're going to end niining pagtuon, yung hisgot ni ining maong particular subject at this moment. But we're going to continue to take up more principles of this discussion sa sunod nga higayon nga mag-abot na usab kita. So gidapit lang gihapon ka to join us and follow niining Vic Balbido Evangelistic Ministry on YouTube. Busa magampo ta. Mangutan na ako kanimong higala. Kuno galing mamatay ka karon, naibaw ka baog. Mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kahangturan. Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagakanayon ra ba nga imo ka nang maibawan? Ipangutana ta kahigala nining maong pangutana. Tungod kay mao kini ang labing menungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. Pangutanon ta kanini. Luwas ka ba? Are you saved? Now, dili question kung sakop ka ba sa kasimbahan. Kung dili, are you saved? Dili question kung kinabuhi ka ba sa ka talahoron o dalaygong kinabuhi. Kung dili, luwas ka ba?
Ang Biblia nagsulti sa ingon ini, kinahanglang maluwas kita. Now, higala, aron ka maluwas. Una sa tanan, kinahanglang mo angkon ka nga ikaw sa kamakasasala. Kay sumala sa Roma Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12. Kay ang kasulatan nag-ingon, wa gyoy tao nga matarong. Walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios. Ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Roma 3:23, nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Higala ang imong mga sala mo'y hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios. Kung mo na hinungdan, nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon or aron ka mahilangin. Dili. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma nimo o gani namatay siya alang nimo. Siya mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay dito sa krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala o sa imong o sa paghatag kanimo og kahigayunan nga ikaw mahilangit. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon siyang pahigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Roma 5:8. Now, sa diha nga namatay si Jesus dito sa krus, ang iyang kamatayong espiritual mo ay may bayad sa silot sa atong mga sala. Ang Kolosas 1:14 na kanayon, nga mo'y naglukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. So, understand this, my friend. Sabta kini. Nga wa kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayong tabang aron ka mahilangit. Ang tinuod, gibayran na ni Jesus sa hingpit sa diyang namatay siya dito sa cross. So, wa pa siya mamatay, siya miingon og tapos na. Kana matud pa sa Juan 19:30. Karon, buot niyang hatagan ka og puloy-anan dito sa langit. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23. So higala, kung muluwas si Jesus kanimo, kana dayo na. Wa si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikan sa lunganan. Ug karon buhi siya. Ug tuwa siya sa langit. Nagapangiliya siya alang kaniya tong nagatuo kaniya. Now, ang Juan 1:12 nagingon, ang pankadtong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Biblia nagasulti nga ikaw naluwas pinagis pagtuo, wa na'y bisag unsa pang ikadugang niya na wala na. Kahingpit naman. Episo 2:8-9 nagaingon, kay pinagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Pusa, way makapasigarbo niini sanglit di man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Di man ipagayo. Ang bugtong pagtuo nga makaluwas kanimo mao ang hingpit nimong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Mga buhat 16:31, tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. So, sabtahigala nga ang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang maong bugtong paagis kaluwasan. The only way for you to be saved. Ug duha ra imong kapilian. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manuluwas o ikaw maluwas? O musalikway ka ba kaniya nga manuluwas o ikaw mahinukman? Pili. Pili niya na higala. Na magay kabubuton. Apan sabta, ang gisulti sa pulong sa Dios diya sa Juan 3:18 nga nagkanayon. Ang dili mutuo, mahinukman ang daan. Tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa, kung balikon, sa pagpahinumdum kanimo,
tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Heavenly Father, we thank you for your word, which we have assimilated today. We are so grateful, Father, for making it so vividly clear and lucid, most especially that so great salvation that you have given us through faith in Christ, and the divine assets that you have graciously provided us for our use in our spiritual life. May you bring us again tomorrow to this place where we can continue to take in your word. Thank you for this Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. All this we ask in Christ's name. Amen.